Mga tats, magsabaw tag karning baka. Sige ramang gud tag content og isda, maoning karning baka na pod. Karong adlaw manggod, nagrasyahan tag gamay. Mao na mo palit pod tag lami, no? Bisag unsa na to ka pobre mga tats, syempre maka-afford pod ta ana, di ba? Kay gamay raman atong paliton. Pero ang tinuod ana mga tats, akong gibaligi ang ako ang isda o gipalit nako anang karne. Kay naulaw nako sa kuang mga anak, daghan magud mig habwa ganiha. Mo to nakahuna-huna ako nga ako na lang ning ibaligya ni siya tanan. Pagkabalo sa akong mga anak, perti na nilang lipaya. O, di ba? Ana lang nakasimple mga tats. Maunang ato sa nang hugasan, kay pagkahuman ato na po nang hiwa-hiwaon. Kay di man na pwede ilunod nga tibuok, matuk-an pod ta no. Pati po ng mais diha, ato po ng gagmay-gagmayon. Pagkahuman anang mais, ang Bombay na pod. Siyempre, ato yun ang pinapugi nga pagkapirada. Kay lami man atong lutoon. Og sibuyas dahon. Og ang loya. Ayaw pod ninyo kalimte ang ato ang pitsay. O, di ba? Maora jud nang ako ang nabalaan nga ingredients anang karniha. Og siyempre, matik na. Pag humanatog-tak ang diha, atong gigisa gamay sa mantika para mawala ang iyang langsa. Pagkahuman, ilunod na ang sweet corn og karlang para malapot-lapot pud siya og malata ingon nila. Butangag tubig nga isa ka drum kay daghan kay me aron matagbaw tag higop-higop anang sabaw kay tagsa lang biya na maabot sa tong kinabuhi. Butangag bitsin pagkahuman takluban. After 1 month abrihan, bukal-bukal na. Ilunod ang pitsay, atsal, sibuyas dahon, dunganon na. Kay gidusla na. Kay pagkataod-taod, mulamoy na si Tatski. Maunang magkuha ng tagplato kay ato anang hukaron. O, di ba? Pila ra goy luto. Siyempre kay bata pa man na, dali ra jud na sa malata. Maunang ato na nang hukaron. Tats, luto na. Hab-hab na. Ay, nebon. Luto ng bulalo. Patapisan ng mais. Kaya unya ra na. Dali na kayo na humok. Isa ka bulan betas, may nagkatilotot kay saan eh. Sige na tag isda content. Mantika on na pod.